Praise the Lord. Muna mga kaigsunan nga, ang mga apostoles mga kaigsunan, nagsangyaw nga pagbuhat o matarong, pagpiya sa sala mga kaigsunan. Praise the Lord. Matod pa diri sa Santiago mga kaigsunan, Santiago Dios, 14 mga kaigsunan. Praise the Lord. Ato masaon mga kaigsunan, mga igsoon, unsa may kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo, apan walay mayong binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Pananglit may mga kaigsunan nga nagkinahanglan og bisti og walay igong pagkaon. Magpulos ba sa inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Pagsinina kamo og kaog maayo. Kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon nini ang pagtuo patay kini kung dili ubanan sa buhat. Sumana mga kaigsunan nga dili kay John 3:16 ra makaluwas mga kaigsunan nga mutuo ra ta sa atong Ginoong Kristo nga Ginoo. Aluwas na ta. Salud. Muna mga kaigsunan nga matod pa diri wala kunoy kapuslanan ang imong pagtuo mga kaigsunan kung dili ubanan sa mayong binuhatan. Salud. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. So dili gyud ka maluwas mga kaigsunan. Pero ang John 3:16 mga kaigsunan sa aton ang gikaingon magsunan nagrefer na sa pulong sa Ginoo o ni Jesucristo. Kay si Juan nga apostol ni Kristo may sunan ang iyang statement nga mutuo ka ni Jesucristo sa iyang mensahe. Praise the Lord. Wala gyud gingon nga mutuo ra ka ni Jesucristo nga Ginoo. Praise the Lord. Mutuo ra ka nga si Jesucristo Dios. Luwas na ka. Adili inana mga kaisunan kay ang kato siya mga kaisunan wala may sikan demosyon ato. Praise the Lord. Katong gisulti ni Juan nga apostol ni Kristo sa John 3:16 wala gi sikan demosyon ato mga kaigsunan. Wala sa ningon ang atong Ginoong Kristo nga tuan ra ko ninyo nga Ginoo luwas na mo. Wala gyud mga kaigsunan. So kini nga atong video karon mga kaigsunan sumpay ni katong naputol na to nga video mga kaigsunan. So inaut nga inyo masabtan mga kaigsunan nga atong topic kaning John 3:16. Praise the Lord. Sumpay ni siya maisunan, nilargo na lang ta, mga kaisunan. So atong basahon pag yun mga kaisunan. Praise the Lord. O ingon ni ang pagtuo, patay kini kung dili ubanan sa buhat. Praise the Lord. Muna mga kaisunan nga ang John 3:16, bisan nito pa ka ni Jesucristo nga Ginoo or Dios, nya wala kini ubani sa maayong binuhatan. O maayong binuhatan. Dili jud na makaluwas nimo mga kaisunan. Gisangyaw na ni Apostol Santiago. Praise the Lord. Matod pa diri sa 18 mga kaisunan, apan adunay moingon ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat ug pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Praise the Lord. Nagtuo ka nga usaray Dios, maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo usab ni ana ug nagkurog sa kahadlok. So man mga kaigsunan nga nituo day kag Dios nga usara. Yes, nituo ko. Luwas na ko. Nagtuo manday ko. Salud. Kung ang John 3:16 mga kaigsunan, mo na itong pairalon mga kaigsunan, awa matamoingon nga ang John 3:16 nasayop mga kaigsunan. Ang John 3:16 ato nang gipasabot sa ganiha mga kaigsunan nga nagrefer na sa mensahe ni Kristo. Mo na to tong gibasa mga kaigsunan nga niingon si Jesucristo nga ang magtuman sa akong gisulti. Praise the Lord. Pareha kuno sa malamang tao nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Praise the Lord. Nga niabot kuno ang baha ug ulan. Ibanlas itong balay wa kini matumpag. Praise the Lord. So man mga kaigsunan nga ang kana siya nga pagtulunan mga kaigsunan. Mao gyud pagtulunan sa atong Ginoong Kristo nga buhaton nimo ba ang mga butang. Praise the Lord. Muna nga ang gabuton sa atong amahan nga nasa langit, muna siya makaluwas sa tao. Muna imong buhaton. So kani gining gisangyaw diri mga kaigsunan nga kaning tabangan nimo isig ka tawo, hatagan nimo kung wala. Muna ikabuton sa atong amahan nga naa sa langit. Praise the Lord mga kaigsunan. So na mga kaigsunan nga maski ang mga apostoles nagasangyaw gyud sila ga paghigugma sa ilang isig ka tawo. Praise the Lord. So man mga kaigsunan ato pa ginang basahon diri sa kang Juan mga kaigsunan. Ato yung basahon kang Juan, wali ni Juan mga kaigsunan. Og diri sa unang Juan mga kaigsunan, then
9 mga kaigsunan mo diretso ta mga kaigsunan. Ang nag-ingon nga ana siya sa kahayag apan nagdumot di gihapon sa iyang isigataw, ana pa sa kangitngit. Ug ang nahigugma sa iyang isigataw ana sa kahayag, pusa walay bisan unsa diha kaniya nga makaangin sa uban ngadto sa pagpakasala. Apan ang nagdumot sa iyang isigataw ana pa sa kangitngit, naglakaw siya sa kangitngit ug wala man masayod kung asa siya paingon. Praise the Lord. Sumo na mga kaigsunan nga matod pa diri apan ang nagdumot sa isigataw ana pa sa kangitngit, naglakaw siya sa kangitngit ug wala masayod kung asa siya paingon kay gibutaan man siya sa kangitngit. Sumo na mga kaigsunan nga ang buot pasabot ni Juan re mga kaigsunan nga bisag na ipagtuo pa ka mga kaigsunan nya nagdumot gyapon kasi mo isigataw. Tanawa na mga kaigsunan. Daghan mga tao mga kaigsunan nga do na sila gidumtan nga mga tao, di ba? Di magita pero wata wata mag mention og tao. Dili mo na malikayan kanang magkontra-kontra dayon magdinumtanay na. Pero doon na sila pagtuo sa Dios. Doon na sila pagtuo ni Kristo. Praise the Lord. Muna gisangyaw ni Juan mga kaigsunan kay si Juan bayato ang ningon nga mutuo ni Kristo maluwas. Praise the Lord. Pero dili ningon nga mutuo ni Kristo nga Ginoo o Dios. Dili na mga isunan. Ang mutuo ni Kristo kato sa iyang giwali mga kaigsunan. So atong gikainguna sa atong giwali hinaut nga masumpay ni nato mga kaigsunan nga ato lang ni kapkat kay naputol man to ganiha mga kaigsunan atong video. Praise the Lord. Hinaut nga masumpay ni praise the Lord. Sumo na mga kaigsunan matod pa diri sa unang Juan praise the Lord. 17:18 tumbasahon ri mga kaigsunan. Unsaon man pag-ingon sa usa ka dato nga naghigugma siya sa Dios kung nagdumili siya sa pagtabang sa iyang isigatawo nga naa sa kawaladon. Mga anak, ipakita ta ang matuod nga paghigugma pinagi sa maayong buhat dili sa mga pulong lamang. Praise the Lord. Sumana mga kaigsunan nga ang gani diri mga kaigsunan nagpakita sa niga buhat mga kaigsunan no. Kung nagdumili kuno ka pagtabang sa isigatawo unsa man kuno nimo pag-ingon nga nahigugma ka sa Dios. Praise the Lord. Sumana mga kaigsunan nga dili lang ingon nga mutuo ra ta sa Ginoo nga Ginoo siya aluwas na ta. Praise the Lord. Matod pa diri mga kaigsunan, mga anak ipakita ta ang matuod nga paghigugma pinagi sa maayong buhat dili sa mga pulong lamang. So muna mga kaigsunan, di ba? Moingon nga nituo naman ko sa Ginoo, luwas na ko. Dili kuno sa mga pulong lamang. Ipakita kuno nato ang diya sa buhat. Ang mga anak ipakita ta ang matuod nga paghigugma pinagi sa maayong buhat. Moingon ka nahigugma ko sa kung sigataw. Nya nagdumot. Nya wa ka katabang sa imong sigataw nas kawaladon. Dili na sakto. Kailangan nga nagi buhat. Praise the Lord. Muna moingon nga nituo ko sa Ginoong Kristo. Pero wa ka ni buhat siya mga sugo. Amo to'y gingon sa atong Ginoong Kristo nga ang katuwa mi buhat may sama sa tao nga nagtukod siyang balay diya sa balas. Nya wa butang pasukaranan natumpag ra. Praise the Lord. So ito pa dyan nabasahon din mga kaigsunan sa Juan 4, 19-21. Mato din mga kaigsunan, nahigugma kita kay ang Dios man ang unang nahigugma ka nato. Kung may moingon, gigugma ko ang Dios, apa nagdumot diya sa isigataw, baka kon siya, kay unsaon man niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita. Kung wala siya maghigugma sa isigataw nga makita niya. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini. Ang nahigugma sa Dios kinahanglan mahigugma usab sa iyang isigataw. So mo na magisunan nga ang tuan katong sugo ni Kristo. Mga pulong ni Kristo mga kaigsunan. Dili kay pagtuo lang ka, nituo lang ka ni Kristo nga Ginoo luwas na ka. Nituo ka sa Dios nga naay Dios luwas na ka. Mo na nga ang John 3:16 mga kaigsunan nag-refer siya sa mensahe ni Kristo. Mutuo ka ba sa mensahe ni Kristo? Praise the Lord. God bless mga kaigsunan, hinaut nga ato kining nasabtan ug tanong himay pagsimba po. Salamat adto lang sa Dios nga nasa langit. Praise the Lord. Hallelujah.